Mga idol, natsambahan kita na namong pamukot karon. Hoy, huwat lang mo diri kay kuha ko to isda. Ang akong trupa, ako lang ning pahuwaton. Pagkali ka to, magtuwat ako. Kuha ko to. Mga idol, daghan kami kuha. Idol! Kami kuha mga idol. Sukat-sukat ko na nagad. Dugay-dugay na minanagat pero karon pa mi nagkakudaghan kaayo. Mga usagid ka sako. Dugay-dugay na ko nakakuyog panagat mga idol. Karon pa may nakakuputi na gana. Grasya. Itagaan kita may grasya sa Ginoo. Right. Dara mga idol. Kung kauban. Nya. Ha? Why sakit bukto ni mo? Ha? Gamay ra? Ah, may lang kaluyan sa Ginoo gyud na may, ha? 2 kilo. Hala. Awa. Lolo. Wala na? Ah, kapida. Hanay. Pertigi na mong buinasa. Grabe grasya, no? Mga idol, oh. Sasa. Ha? Ako pa tanong kay Pagkata. Ya, okay ra nimo. Oh, okay rin. Aw, Tagbo po, mutagbo eh. ang ano? Lamat din ta Lord eh. Grasyahan kita man makatuwagi may kabot. Oh, hinay lang. Ha? Hindi na kaklakaw. Sabi ha. Happy mga idol. Binasan. Misiga ang mga mata sa taong nakakita. Kay daghan man kaayo ang among isda. Nindot kaayo ni ipari sa tuba. Daog na? Ha? Ha? Ah, sis, maligya akong taon nga. May guwatay pamilya nagpaabot. Atag niyo? Ipangatag na to. Kuha ano niyo no? Ha? Ikaw na doon na. Kuha ano niyo eh. Oh, nahamang team leader. Baga kitong pan. Init mo ng baga na eh. Sa akong ka-excited, ang baga ako na lang natumban. Unya, akong ipakita ang leader na mong apti kay sa tanan. Diragi, leader na mo man eh, leader na mo. Gra, paldo gina eh, no? Suski, iya buko na ba? Ang baba na. Ginagana mo gawas. Ah, virgin ligyan ni. Virgin pa kay panasat. Wow. Wow. Ah, stilan kagrasyas Ginoo. Salamat Lord. Ha? Nabiyag lang. Ah, basta manang kamot, basta maning kamot no. Kaya kita sa kino nagis ka. Di ba tay? Basta maning kamot. Si Ramon wala koyok. Ha? Si Ramon. Dito lang to siya. Wala to sa taga lang to bukog. Wala ko. Di na. Idol, asa to ba anak? Ako kayo. Puro ba na? Dapat ito pa to boy. Bigyan eh ano plan. Salamat ito Lord. Ito kayo may kuha. Kabawas po. Hindi mo na ko tip, na to tip. Go. May Ramon, pasumsumon lang to to. Si Beramon, ako lang to pasumsumon. Inununan lang iya. Kay wala naman to siya ngipon. Hoy, mga Chris TV, ingon ka sa kasako. Dili man kay sako iyong gisudlan. Suri na gud ing kupisot. Nit pag akong buot pasabot. Unya, di rin napita mo. Kilaw tag tinibuok. Mga Chris TV, puwerteng lamiyan na. Kay labas pa man na. Hoy, mga Chris TV, paborito ko nang kilaw ka ng sasa. Kay tamis kayong unod ana. Ako nang kilawon, walay suka-suka. Paghilom na gud diha ing kupisot. Otro ba kang walay ngipon po? Hoy, ngano di walay ngipon? Dili di pwede mo kilaw. Ngano di ako lago-laguyon sa akong lagos? Muray gidangat, inigawas isda na gyapon nga tibuok. Di mabalaka kay pwede prituhon na po. Hoy, maogid lulubot yo. Sa sudan dili na jud ko maglisod. Diring kapita mga idol, ang isda amo nang gisigregit. Naikilaw na asay tuwaon. Ang dagko amo ning lainon kay amo maning bahinon. Para inikuli sa balay ang pamilya makakaon. Hoy, hala,
Alamian ang tuba man ni Chris TV, oh. Tamis kay ni Inko Pisot, kay bago pa ning dawat yun. Ang mananggiti, mao pala'y pagnaog. Ning tungura mga idol, ato na ning tilawan. Kining tuba, kay ako man ning kinaham. Boy, kanang tuba, layo sa sakit, pero dool sa... igit. Sakto yung kalulubot nyo. Adi mabalaka kung maglaing imong tiyan. Sa dagat, ato lang kamudagan. Ang imong tinai, ato waswasan. Agrabiha sa naman ni Chris TV, oy, puno man kayo ng baso. Ayaw pagbuot Inko Pisot, kay uhaw naman kaayo kog yun. Ang himbe sa isda, dipilit sa kong tilaok. Sa tanaw na ko ni mo man ni Chris TV, no? Sige kag panagat, tubuan din mo og himbes. Naana kay hasap og mga kalisken. Murag lain na po na imong ipasabot Inko Pisot. Murag gusto siguro ni mong mahimo kong syukoy. Kining akong dagoy, pang artista in taon ni Oy. Si Migo Kulapo lang kay angayan, syukoy naman siya daan. Unya karon ang kinilaw, ilan ang itimplahan. Kay mao man ni nagdagbida sa among sudan. Dili, pwede kung dili na to tilawan. Unya karon ako silang gipangutana. Sa kinilaw kung kinsay nagtimpla, ni aksyon ng taon o kabalaka. Kasi nagtimpla. Nakuyawan in taon sila kay nagtuo sila og puting parata. Pero ako ra din silang istoryahan nga puting lamia. Unya karon ang tinuwa na luto na. Hawain taon mo kay puti ra ba ng inita. Dara mong tinuwa nga si mi inununan. Grabe, nagaan na oh. Muray tinuwa nga si miinununan kay nagdasok man. Ingon anak gina basta magrasyahan. Di pa mo manampong? Ang atong mga trabahanti ato na silang patambungon. Kay maura man ni trabaho nga sugot ra ko'y sweldo in taon. Ning tungura paspasan na nako og kaon. Bisan pinubrira ni among tirada. Dili gid nako ibaylo og mahalong restaurant ba. Kay fresh from the sea pa man ni walay halong medisina. Mao gid ay tinuod man ni Chris TV. Pero inigtimpla ninyo sa bitchin ayaw lang kay daghana. Kay makadubok ba yan sa bukog pong panila. Pero ayaw lang kay mo kumpiyansa sa mga buluyagon nga bana. Labi na tong mga palahubog kayo ba. Kay asawa ra mo patay sa inyo ha. Inigkaon ninyo bitchin puting daghana. Hinay-hinay na tawag ko kay basi mo tiurok ang atong mata. Unya karon ato nang i-anunsyo kung kinsay ni champion. Ang ni champion si Armando. Champion. Siya gina champion kay iyang tiyan mura na magkabutuhon nun.